Anyang aki din! Marlon, maturog tan, rabiin. Maturog ka din. Jak painalpas to aramida ka surat. Surat? Sino ti suratam? Ni manang ko. Nan kita akman. Ay saan? Kitaak ko na. Saan nga road? Kitaak no adda kang mali na. Ay, di mo managawan. Kakaiso na amalmalpas kaon. Basaak laang. Na. Tainalanan. Ay puunay kamutan, Marlon. Dirlaang di mo pa'y ammo nga ispelingan. Ay wrong aya. Katuan, D-E-E-R mo't daytoy insurat mo. Anya ngay daytoy, ugsa. D-E-A-R kumaa. Ay wala niya. Ay agoray ta sukatak. Ay, nagadutirong spelling mo dito'y surat mo. Ay na. Ay git talaga kasta Kenojak nga rod nalpas ti elementarya. Pasensya ama. Imbagken ka ta teacher ka iti English. English? Saan nga English? Ay na, no estudyante ka. Pulos, asaan ka nga ipasa? Umay kayo manganan Anya pala aramidin nyo dita. Nay, nakadasar gaya man ti pamigatan tayo bakay? Breakfast is served. Kunamot Bigbigatan nakmanan ako na. Dayta kat timadikan ka. Di mo kaya't ti maisuro. May! JR! Come and eat na! Saan da kayat ti umay mangan? Ne, tapay. Kasano? Korek kala akorek iti grammar. Kayat mo pag-Inglesin ida. Ket marigatan da nga rod. Isursuro kayo laang iti pagsayaatan nyo. Diyo kaya't dayta. Ala, tasyak ti mga yab kadakwada. JR! May! May kayo manganan! Ubing! Kunak ngamin kan kaamangan tayon. Si kalang arudan ti di na kaya't ti umay dito'y kusina. Ala, agtugaw kayon tamangan tayon. Tanay, maladaw kayon iti eskwelaan. JR, what's the English of kusina? Ni Mami Mat, tila madamdamag na. Kitchen, naglaka, di mo pa'y ammo. Spell kitchen. Ala, mangan tayon, aldawon. Isursuro kayo itinasayaat. Ngam kontraan matoy amayo, nga uray nagan na, di na ammo nga spellingan. Gloria, agmerienda tamot tareses time. Ay, stressak ita manang. Kaano kamot ngamin asaan nga stress aya? Nakarkaro ti stress ko ita manang. Aywan gayam. Engineer nila kay mo anya. Wan, apay ana saludsud mo. Nalaing ka di iti spelling. Sabali ti paglaingan nila kay ko, Gloria. Amo mo no anya. Ay, nilakay ko. Ultimo dir, di na pa'y ammo ti spelling na. Ay na mababainak manang. Imbag takinitak jay surat na kinimanang na sakbay nga impatulod na. Kasano arong spelling ako nam? Dir nga ugsa. Pati dayta pa ka-stressam. Nilakay ko, engineer nga agpaiso. Agam saan mo't correct ti grammar na no ag English. Okay lang mo't kanyak. Uray dagiti anak ko manang. Nakapoy da iti spelling kan grammar. Ay na, Gloria. Awan serbe na nga English teacher tinanang dano kasta.
Nalakit din. May sa oras akong dito nga uray. Nag-meeting kami nga rod. Di ka pa imot nag-text. Ay na, di mo tumo la maawatan no agteksaken ka. Kasano nga min amaawatak? Ket English mo ti pa nag-text mo. Kita ang manday tanga ugalim. Sursurwan ka nga rod. Adula amin na surwan. Sus! Laklakaya na kaon. Isukat ajak kayat ti agteksken ka. No umawagak, di mo lakayat asong batan. Una, takabutang ko ti pa nag-English mo. Nyalaki din. Intakit din. Paandaro mo tulugan tamabisina kon. Ala, dumagastan di tatalipa pa. Gumatang taman iti ready-made apang rabyan tayo. Kaya't kuman mo ti agsida iti fried chicken. Anya? Ulitan man. Fried chicken. Fried chicken ko namot Ah. Fried chicken! Basta agbalikas. Nagadukit nga mo na yan. Mabisina kon. Naimas di ginatang damami kan dadi asidaan. Amom ka din no anya. Amok fried chicken. Fried chicken ko nam. Say-saya atom abaliksan. No di mo kayat nga ungtan na ka ni mami. Isu nga ro dajak kaya ti mapan sumango. Tagungat manan kanyak ni mami. No jak amo nga ispelingan jay damagan na kanyak. May! JR! Mangan tayon! Ha? Mangan tayo ka nun, JR. Maudi akon. Umay kan alangan asyak man lang ti maungtan. Mapanak pa yung makibasketball. Madamdama akto na mangan. Into no saan ang nakasango ni mami. Ditakan. JR! Agsubli ka ditoy! JR! Hay, siyak manin ti pagpupudutan ni mami. Apay ngay, ayan ni ading mo, May. Rimwarmat, makibasketball ka no. Oras ti panangan, mapan makiayayam. Ayan nga ni Daddy. Jak mo no napanan na. Sige, mapan ko ayaban, Mami. Daddy! Mangan tayo ka nun! Daddy! Shh! Saan ka natakari? Apay, Daddy. Madamdama akton amangan. Inton malpas ni mamim. Apay ngay. Pagapaan minto manen ti grammar ken spellingan. Sus, maudi ako namangan. Lakay, kita to'y grade ni JR EJ English na. Oh, Ha? Mano ti grade na? kita ang amin. Na. Hay, nagngaton. Nalaing 80? Nangaton day ta, para kan ka? Ay, kiwana, kano 75 laang ti grado kiday. Ay, ay 74 laang akidi di. Basol mo day to'y. Basol mo. Ne, hapay man na basol ko. Tunggal isurok ida, kontraam. Nagadu asaom, nga uray kalamakongat. Iso aday to'y itati epekto na. Nangato kidin aday ta grade. Anom ay ati surok na. Saan mo ta maigatang? Kayat ko 90 grado na. Ne. Siyak nga English teacher. Kastoy laang ti grado ti anak ko iti English. Ay saan amabalin day to'y? Daddy, di mo ibagbagakin ni Mami Tiyan niya. Nga inted dan ti card mi iti school. Kita akman. Oh, dayta. Di mo ipakpakita kin ni Mami Ay sus. Nagbabanday ti grado mi ti English. Iso nga min ti pagkapuyak a subject, Daddy. 76 mark. Nagrigat mat nga min ti agsurat iti essay.
Ay, may stress manan ni mamay. Isungarod adi mo ipakpakitakan ko na. Ang magure ka. Kita am iti grade mo iti daduma subject. 95 bak di tamat, Daddy. Dahito science mo. Agasam man. 90. Ha? Ay na, agpadpada kayo kiniading mo. Nababa ka di mo ti grado na iti English, Daddy? When nga road. Iso nga agong unget ni mamay. Ay na. Apay nga min ayaan nagkapoy kayo iti English. Kat no isursuro na kayo mo't ni mami yaw. Anya lagi din aya. Oh, Gloria, saan kan samot na makaturturog? Apay anak ko namday tamanang. Saan kan glowing akas idi? Nangisit pa yan ti aglawlaw dagita batam. Madlaw gaya mon a permit stress ko. Si kaki di mo ngamin. Anya launay aya ti paka-stressam. Ay, ado ti paka-stressak manang. Ti kayat asawan tinagan mo a Gloria. Glowing. Amok ngam nariga mo ti glowing no ado ti pakakumikuman. Agrelax ka lang kadi. Apay, at daya babae nila kay mo. Ay, awan manang. Katapay nga rod ang stress ka. Anya lakit din aya, Gloria. Apay, awanan ti mayat asumango amangan. Ha? Ken apay anak kakalugong ka. Adda pa panam? Ay kwa. Ay mapan ko lang bisitaan ni kumparek. Pumanaw ka kat mangantayon? Sa anak pa'y ngamin amabisin bakit? Na, asino pa'y itan nga iti kasangok amangan? Ah, ay damay kan JR Kano awan damag? Ay agure ka taayabak. May! JR! Mga nun! Ne, pingawan ngagpay susumungbat. Awan samot ti mayat amakisango kanyak amangan. Ay... Uray si kan samot. Di na kun kayat akasango amangan. ay kwa. Adda pa panak. Agpudno ka man kanyak Marlon. Anya ti pudnok manan Kayat nakakasango amangan wenno saan. Yes or no? Ay sos, English manan ako na akon kahit. Nagsimplian laang mat. Yes or no? Ay, yes, I know gayam. Ay, yes, I know. No, ay, yes. Oh, kita ang mandita. Di mo ammo asong batan? Mababainak at talaga kadagiti teacher, dagiti anak ko. Tapay aya. Nagbababa ti grade da iti English. Dandani saan ang makapasa ni May. Dayta ka di, tinakaro apa ka-stressam? Ay, wen nga rod manang. Amom no anya tinaskan nga rabidam. Kat, ibagam amanang. Relax ka lang. Tinapatag, agis iskwela da. Kat, kasanungay mo't nilakay ko. Ultimo kalakaan adir. Di na pa'y ammo nga ispelingan. Relax. Day talaang ti maibagakan ka. Relax. Anya pa'y laang nga itar aramidam. Paandaramon ato'y lugan taagawid tan. Ay, nakatugaw kagayam ditan. Apay, anya ayat ipampanunutam. Ay, kwa. Jay si daan Malaman, katnay, mabisina kong. Ay kat dumagastan adi tatalipa pa. Ay sa bagay mo't kidi Agsidata man iti. Korek
Taran nakmanan. Mabain akong nga agsaw. Fried chicken? Sige, intan. Ay, iko nakmano. Fried chicken ba ka? Nagadun ti sindang. Ala kamit nga ala. Awanin na bati kanyak a fried chicken. Dua pa ilang ti sindak. Oh, 2 plus 1 kin ni daddy, oh. Plus 2 kin ni mami. Oh, manon amin. Ay, iko, tumal na kayo man ah. Mangan kayo lata ka din. Agdengdengag ni mami yo iti grammar yo. Kas kada spelling yo. Aywan gayam anya. Saan ako ngagtagtagari? Mga naklatan. Makaamu kayon. Kasapulak ti agrelax. Jak kayatin ti ma-stress. Ay, Yes! Preksikin tumanan ti sidaan tayon, ah. ay, adun tulad ta sikin. Mami, ni daddy fried chicken kano jay fried chicken. Daddy, anya ti spelling ti preksikin? Tumal na ka man si KJR. Mangan tayo kitin. Kakaiso na nga, agsasango tayo itamangan. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay. Anya Laki din. Rhea. Ay, adda ko makayat kung maipudnukan ka. Rabi una yan, mani. Itay pa yung urayok day tanga ipudnom. Ay, wala niya. Makaturturugan ni uncle mo nga itay pa yung agururay kan ka di tarwar. Ay, uwan nga raw. Sipat ijay takyag kan rupa na. Inibus samot tin tilamok. Ay, ipudnok nga raw kan. Tiyan niya. Ipudnok Akayat kong ti agawid. Ay, sige. Good night, mani. Ay, kita man ti takyag ko manaw nagadon ti nagkagatan ti labawk. Agam, uray no kasta. Sulit, mate. Tanapasyar mo ni Rhea ako nam alam mo kay. Anya, sinong bata na kan? Nagawid tanang kan. Apaya nakadubog ka. Sung bata nakman manaw. Sinong bata nakakadin ni Rhea? Kasano kumasong bata nak? Kat awan pa'y mat impudnok kan ko ana. Aniya, ay ipudnom lang mati kayat mo kan ko ana. Anya ko matinarigat dita. Diyak kabalan ng kal. Ay na, permi mati nervyos ko. Idi agsango kamain. Kunam nga aguray aki Jerwar. Tasikat ti baka ambaw. Nagbayaga ka na gururay Jerwar. Ang tagayam. Saan mo mata na ibagati ayat mo kan ko ana? Ay, ito numaminsan to na angkal. Ay, awanan. Saan ka na makaduan? Mala, agawit takiday. Dila mabaeng laklakayan. Agbabae pa'y laang. Bigbigat nga agong unget ka man nanang. Kasano ajak agungat? Day taamam nga ag 17 taon. At dapay la textmate na. Dilagbain, manon ti apo ko na ititumang agbabae pa'y laang. Ay, bayan nyo lata. Imbag aliw-liwa na mait. Anya aliw-liwa sasawa mo si kamanaw. Nakababain ko ng kit di Nanipod pa'y ngamin iday. Mahiligan iti babae day tanga mayaw. Ni tatang? Oho, imposible mo't Kawamag,
babairaw ni Tatangyaw. Ne, apay asa anak man lang nga imalakin ko ana. Anya saan? Kano permi nga agkarkaro pa kayo? Kada kayo aming nga kakabsat. Sikati permi akarupro pa ni Tatangyaw. Wen a iti lang nga, agpadpada kami. Hanggang apay asaan ko ana ala ti kinababaero na. Na, kaya't mau tagbalin a babaero akas kun ko ana. Ay na manoy, sakit ti ulo anak ko, nutuladam ni Tatang Mau. Ni Manoy ngay, Napan ijay trabaho na. ay panagkunak sana na makaasawa na jay akanakak. Pagkunamag. Kano manot taon dan? Ha? Awan pa'y asawa na? Kano ko na kinaduam kano anapan nagaram. Wen, punaw. Agam saan namat ana ibagatirik na. Na, taapay asaan. Agnervyos ka na? Ang nervyos. Kano nagtaraki abaraw. Maha, kada takrot matiti babae. Na, apay ngay. Kani Tatang na, oray italakayan, agbababae lata. Ay, saan na natawe, ti ugali ni Tatang na, anaasam iti babae. Sapay dadakulan dagiti taraken na ababoy, ako nakapagkasar na. No, addan ikasar na. Ay, saan ka amang namnama ang makaasawa di buridak mo? Kano nagtakraw ti balasang? Muna akong nga gawid paray. Agawid kan? Kano niya pa ilang ti oras? Adda nga mi ni ospital ni Mrs. Cow. Agsaksakit aya? Nalipata mo na ya, nga aganak itan ni Mrs. Cow. Masigugmanan? Kano ka ano lang nga naganak? Aganak manan na. Nalibtak ka. Tinawon samat nga aganak ni bakit mo pare? Kapigpigsaan ni Manawi. Ay, inraman mo man ang tinagan ko. Nagluko kan. Mala, hingka nga rodan. Ay, aguray ka man gayam. Apay, ada nalipatam? Kumusta nga iterar mo mamalasang? Ada yamot. Anya tinagan na itayawn. Awan, agawid ka kitin. Laglagi pag tinagan na jarar mong paray. Ay, malagip kaun. Wan, Ria tinagan na. Saan ka day? Oh, anya ngay. Da kayo ka day. Ay, awan. Ha? Binasted na kakaday. Jak na arom pare. Abay ngay. Nagkaapoy kan. Anya ti serbita kinabaraw. No di mo man maiturod nga ibagatirik nam. Umay ko nagasin ni Manawi. Saan pa'y ba't anagaw awayd? At dalat tamot ten ijay taltalon na. Ne, apay. Saan anapan ijay kasaran? At damanan agkasar. Ay, kiun kinubarkada na siya agkasar. Ay, apay, saan amapan? Saan na siguro nga amo ang agkasar? Apay, saan na nga mo? Amon to pa'y amin natatao dito'y baryaw. Isuntulakid din ti saan kagayam na pa'y. Wanaw, mabain amapan. Amin mo lang ang kapagbainan. Pati balasang, kabain na nga arman. Saan na nga rod anatawid ti kinababairo ni Tatang na? Ay, isulangin tinabat-bati abaraw dito'y baryo tayaw. Kasano nga makaasawa no kasta? Nay, kabagays, mabisinan dagiti baboy.
Mapankuman pa'y ida pa kanon. Baboy ka din ni Manoy dagijay. Wen, sang apulo damain. Ay nagadumagayam. At dapay 5 abaka na kendua anwang. Ay sus! Apaw! Ay kat agkasar ko mga rudin Nagadumagayam madingon na. Ay Manoy! Manoy kan na kan. Ni Angkal, nagapam? Nabartag ka man? Nakainom maglaang basyait. Tagapuak kiti kasaran. Payasan ka naban. Kantsawan dakto manan dagiti makakita kanyak. Nagkapoy ka man ang kami nga agaram. May saka mo tamang kantsaw kanyak angkal. Naskan abang asawa ka. Sayang. Nagagat ka pa yung around. At dapay kiti urnong kon ijebang ko angkal. Agasam dat. Dagita ay gamba. Anram ngay dagita. No saan ka mata mga asawa? Ay, sa anak san ang mga asawa angkal? Anya? Diya saan? Ay, mga asawa kan. Das ka na panunutam dito. Mga asawa ka. Ay, angkal, saan mo man nga ipilit? Ay, Manoy, umasyadag ka dito'y amay ko. At ay pagkakan ka. Anya day tangkal? Nakitak ni Ria ijay kasarana. At nagisalakan ko na baraw. Anya angkal? Kahit di mo ko na nga ipalubos mo nga aswan di sa balin ni Ria. Ay, saan Saan ko nga ipalubos? Ay, malagayam. Ay, naskan nga ro na. Nga, ipatangkin mo. Di anya angkal? Naskan ang matagikwam ni Ria. Matagikwak ni Ria? Wan, kasta kaanakan. Ipatangkin mo. Ay, naskan ang matagikwak ni Ria. Armak ni Ria. Ay, kasta kaanakan. Paray, lumay ko man buludan jay aradaw. Yung kalatalanan paray. Saan mo ka diya kasapulan, paray? Saan? Adda pa na kita. Iso nga usarim laeng di aradok no kayat mo. Madamag ko lang man. No sa dino ti papanang paray. Mapanak managarim paray. Pudno ka di day ta, paray? Nasken ang matagikwak ni Ria. Kasta ati malalagay, paray. Sige, ituloy mo. Tasakpay lang ti makaamaw jay taltalon mo. Mayat ti makikapi dito'y balayo Ay katag kape kalata. Kagat-gatang ko jay kape kan asukar may. Ay, nay, nimit Manoy day ta sumungad. Nay, itaman pa'y analagip na ti agaway. Ay, kasla seryoso matirupan Ay, umay nan sa ilakon dagiti taraken na ababoy Ay, Manoy, apay nagawid ka. Ay mapanak managaram angkal. Agaram ka kunam. Talaga ang makaungitan ni Manoy.
Paypay sundan dya imbagha na mapanagharam. Ay, kitparta ka maanak kaw. Tapartyon tayong dagiti baboy mo. Ay kaduaan kan ang mapanagharam. Ni uncle mo ti escort mo. Imbagla ka duam. Saan ko nakasapulan ti escort, nanang? Ah, ay naturad ka magaya mag... Kuna ni uncle mo atakrot ka. Na, seryoso ka di manaw. Asaan mo akasapulan ti mangkadwakan ka? Nasken ang matagikwak ni Rhea, angkal. Ah, Na, nangag mo manang kaw. Agparparik na kanya kaw. Aso marunon ni Manoy. Ngagkalaysa. Nagsapa pa'y mat. Umay ka nagpasyar. Nasapa ayan na ito'y. Kat no sumip nga tay. Sa bagay, ang mga nutumalyaw kan tumangad kan tumulaang manen iti mano nga oras. Tadi mo mo't maibaga, ti kayat mo nga ibaga. Aging kang agpakada kan tumanen nga agawi dun. Saan na nakasta ti mapasamak, Rhea? Sa bagay, nasaya at mat no nasapa ka. Taadda pa'y sumaruno amang pasyar kanya. Saan ka kuman nga agawat pa iti sabali nga agaram kan ka? Tangapay kumasaan. Gaputa. Oh. Agkalinduusan ka mutin. Agnervyos ka man ka din. Ay, kayak na ito'y. Oh, ang mga numaatake ka mutin. May kan manoy. May kan. Saan kang agbatbati? May kan. Kita ang manday ta. Ay na, saan ka ang maawatan? Kasla saan ka manin ang makasaw? Iko. Medyo nervyos na tao. Ang Rhea. I love you. I love you very much. Very much. Ay, nakasaganak amang ikalay sa ka. Nulakid di songbatan na kita. Nagpartak ka mutin? Agkasarta na dagos? Ay, kita niya nga adamot pagkalay satan. Adamot baboy kanuang ko. Adapay bakak. Nalawa mo't jitalon ko. Anya kumapay nga iti biro kong kanyak. Sa bagay mo't kit di Ay, kwa. Itatanayib kas kontirik na kan ka. Ay, agkasartan Ay, saan tan apabayagan pa Uwan ko namon. Aguray ka. Agpanunutak pa'y mo ta. Ay, saan ka nang agpanunot? Uwan ko namon. Taumulin dagiti nagandak kanyak. Day alaklakayan. Sa bali manon, titexmate nan. Ay, babairo at talaga. Ay, nanang. Ay, saan ka nagungat? Makaungetak kinitatang mo. Ay, mapantayon umuli. Saan ka kadi amang rabrabak laang anak ka? Napan ka lang nagaram, ita umuli tayaw. Uwan, nanang. Ala, ay aba mo ni tatang. Ay, aguray ka mo ta. Jakpay napakandag iti babawi. Day tati usaran ming agkalay sa kinireya, nanang. Naaram mo laang ni Rhea. Kituan Ay na, bilibaken ka anak ka. Natawid mo ni tatang mo. Ay, saan? Saan nakababaero, nanang? Kaya't ko asawan, natawid mo ti kinaalis to na iti balasang. Kasta idi inaram na, kasta unay ti alis to na. Ay mabit lang tain nakpagsaganaan ni tatang mo. Ay, lakay! Mapantayo ka no umulay! Lakay! Nay! Agkalay sa kagaya mo na talaga ka na. Unang kal, kunakmat kan ka. Bilibakan ka. Ay, unang kal, narigatan no sa bali ti pagtungpalan ni Rhea ngay ayatat. Ay, kawan Ay, kablawan na nga rudan ang kal.
Ay, una. Kablaawan ka, Manoy, kanakan. Kasarmitan kin ni Rhea. Ay, sus. Day tati atendara mangkag. Makaigo pagmadlangan iti napudot at ikaw. At dapay iga daw ko naman. Sabali at talaga, angkel, numakaungat ni Manoy. Ay, pudno day takanakan. Ay, ala, inak-imbitaran dagiti kakabagyan tayo. Siguradaw umay daamin dagijay. Ay kwa, pabitlaan. Apa yang kal? Ano di ko na mapit sa ti panagkalay sayo kiniriya? Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni John F. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay. Anya laki din. Bakit? Agsukat kan? Oh my goodness. Ada ka rin pautang ti supplier ta, lakay? Ada bakit? Manungay. Ada 20,000 pesos. Dakkel samot day talakay. Anya ti inrason mo ngay kan kwa na. Naimbag man ta inikan na ka iti dakkel agatad. Kat 10,000 lang matid itid na asigod. Ay, bagak nga da, por diyan ta, ngagmula bakit? Naglaing ka talaga ng agrason lakay. Kasta ti kay kat ko kan kakat. Ay, sakpay ti ko lang bakit ha? Basic lang dagita kanya. Anya laki din na ya. Mabit lang nga ron tagpulasak. Isuot ko ti jacket, nga insuot ko idinangabakan ta. Lucky charm ta day a jacket no sugal ti saritaan lakay. Kasano ngayon day talakay? Nabakakmatan. Uwe sa karon bakit? Naabak di 10,000 pesos ko. Insuot ko ti lucky charm ta, ngam naabakakmatlat ta. Awanan maramidan ta. Masapol nga agawit tal bakit? Kat naawanan maigatang iti baga sa lakay. Ay, laki din bakit? Saan ba't amabalin nga agyan talito sugalan? Awanan isugal ta ngamin. Naibusan ti kwartata, oh my goodness talaga. Ay, kasano pa'y daytan. Agawid ta pa lang, tapno makapag-ilan nata. Kaya makapagpanunod taman lang, lokasano ang madaan tamanan iti puunan bakay. Mayak man, Laura anak kaw. Laura! Mabit lang, nanang. Paumayan. Makauray kayo kadimot. Payakas na ti itsuraam. Kaririing mo lang. Nanang. Ayaw tumayo iba kaya. Padiguan kayo kumang makapadisbaya mati kasta. Alas 10 ni tiagsapa. Ngam nakaturog kayo pa ilang agasawa. Napuyat kami nga rod nanang. Anya ti nakapuyatan yo aya. Anya lakit ni nanang. Sa bali man nga minang ti pampanunutan nyo. Payakas na ti sa mo nag-wade pinang bakit? Ada istorya kan kawa nito lakay. Anya ti istorya Napuyatan ka no da Laura kini David Rabi. Anya ti nakakatkatawa ngay. Anya laki din nito. Common sense mo Ay lawlawagam ngamin tapno maawatak mait no anya ti kayat mo asaway. Napuyat dalakay. Ang mga numadan tantumatin iti apo ka. Amom nga raw. Anya kumapay nga iti naduma kayat asawan day kay lakay. Di kamit amo no anya ti nakapuyatan dagita nga agasawa.
Ang mga nuadaman ng tinapananday di rabi, iso ako naman napuyat da. Saan da magaya mamula, antisigod nga inabangan day. No kasta, isardeng dan ti aggarden. Iso mo ti imbagada, iti making kukwa iti dagang abangan da. Aniya? Si kamot gayam kasinsin Laura, hanyat na sapol mo. Ay, inan anusak ti may diti lugar yo, ore adayo. Takayat mi ti agpatulong kasinsin ustel. Anya klase kitulong ti kasapulan nyo kasinsin. No adda ko mati extra kwartayo kasinsin. Pabuludan na kami pa'y kumay ti pagpuunan mi kinilakay ko. Kasasadot mo't ngaminan ti aggarden no kanayon nga mapiste ti mula. Aya, mano aya ti kasapulan nyo kasinsin. Uray 15K kumano adda kasinsin. Sige, kasaritak pa'y umunan ni kabagis ko, no sumangpat kasinsin. No umanugot, itiks kanto. Okay kasinsin. Urayin mi nga rod iti kabiitan a panawan ko ma. Di ka matanagan ko sinsin. Iba ka kadagos kini kabagis ko na sumangpat. Uray bastita ka tao, dakot ti puso ka tumulong king ka. No kasta, insardeng dagayam ti aggardain. Ading ka. Isumot ti kinunanit kasinsin ko itay, kabagis. Apay ka no nga eh. Una, ta kanayon kanumot a mapisti ti mula daan na to. Amangan mga minuliw-liwayan da, iso kasta. Kanayon ang mapiste. Pangalaan da nga ro ni tati kananda, no saan da nga agmula. Iso nga rod nga agbulbulod da iti pagpuunan da kabagis. No umutang daging ka, agaramid ka iti kasuratan kabagais. Ipapirmam kada kwada. Uray kasinsin tada jay, may merlatan no da pirmaan da. Tapno da ebidensya no bilang man at dati parikot. On kabagis, kasta ti aramidot. Awagak nga rod ti kasinsinta. Ibagak nga umay na alaan ti kwarta dito'y balay. Agsagana kan lakay. Ti kasinsin mo ka ni, di mawag bakat. Bun, adda ka no ti kwarta abulbuludan ta. Ay kat, mapan mo nga ro din alangan na. Mapantadwa, no maalat ti kwarta, agdiretsotan ijay sugalan. Sayang amin ti oras na agsubli akpay dito'y balay. Naskan amabawi ta tinaabak a kwarta ta. Ay, un gayam. Anya ti inrason mo, ti kasinsin mo. Naimbag ta, pinabuludan na ka. Imbagak akasapulan ta ti pagpuunan ta. Di naman sinaludsod no puunan ti negosyo, wano puunan iti sugal lakay. Tatapid ka Laura, may limabas na nakamotor, bakit? Anyat ko nam lakay. Da Laura, kindabe, tinakamotor, alimabas, kunak. Apay, di mo nakita ya. Saan lakay? Sa di na mga tanti papananda ganyang agasawa. Kanayon damit ngagpamyanan. Adda siguro trabaho na ijay Nga ta, Pinasardeng mo kumangamin at sinalodsod mo ida. kaya no nagparatag di pa nagpataray da iti motor. Kumusta mga tatin negosyo da kasinsain nga imutang ka data, kabagays? Dayta ti jakam mo kabagis. Apay di mo sinaludsod king kwa na ya. Nyalaki din kabagis. Amumat abisya ka tao. Wen angam kinumustam ko malatay da tapno updated tamay. Alabay tawagak to ti kasinsinta inton labi. Apay di mo mabalin na tawagan ita ya. Ay mga nubisi da. Kat tinamat lang sungbatan ti tawag ko. Inton labi langan kabagis. Ipalagip mo lang ti Judith da, ti utang da, tapno di da malipatan. Kumusta kay kabagays? Tinawagan mo ni kasinsinta.
Di naman sungbatan ti tawag ko, kabagis. Amangan no, busy day jay. Apay di mo in text. Ay nalpasan. Awan pa'y matriply na. Ay, amangan mo no. Nya kalaki din na ya kabagis. Negatibo nga min ti adda dita panunot mo. Narigat nga tate agpautang ita panawan nga ba guys. Makapatruma, kin makapa-stress. Kumusta kayo, Uncle Juanito? Nay, si Kamay to style. Ay, Juan. Siyak na ito, Uncle. Dakil tinagbaliwa makanakan. Adadag gimwapo ka. Iso adi ka na ilasin na dagas. Anya laki din na yan, Uncle. Agpalakpak manandagit ilapayag ko. Anak ang ngagiti, imbagayo. Ay, okay lang. Tapod no ba, tagimwapo ka. Naimagmanta na ilasin nak. Ito lang man na nagkita na dito'y paradaan. Ay, napigsapay ti matak, Uncle. Uray adayo kayo, kat may lasin kayo. Sa dino nga minanti, nagkapuan nyo aya, Uncle. Ay, gimatangak lang iti bagas may kanyan time. Sige ngay. Ay, uray siya, Uncle. Nakitinda ako iti abastumi. Ay, wan gayam. Kumusta ti negosyo na kasinsin? Negosyo. Wan, Uncle. Imutang da iti kwarta kada kami kin kabagis ko. Talo abulan ng tinapalabas. Kati ko na pagpuunan da ka no. Awan matyan mo ka negosyo da. Kaya no tel-tela mapapananda agasta ba? Di na matatao, di balay da. Anyo? Ada ka no ay tinegosyo ti anak kin manugang tabagat. Negosyo! Awan mo tiyang muklakay. Nay, hapay nga ro da kasi tinaibagan ni kaanakan no style itay nagsabat kami iti paradaan. Himutang da kano iti kwarta. Kati ko na da, pagpuunan da. Anya, ay, jak amaw, ti maipapan iti day taaba naglakay. Ay, mapan mo man ida bisitahin ba kahit? Ang mga manukom-komporme, magtadararami din da kita. Hananuan da ko mati kwarta nga inutang da. Kitawan mo't garden da. Kanya laki din. Ayan, tilakay mo, Laura. Nakaturog pa lang nanang apay aya. Ay, anya laki din ti kastangan arami din yaw. Apay ka din nanang. Dayta, maturog samot yar arami din yaw. Nadakayo di ti balayaw. Inton kwan, tila papapanan yaw. Awan ti plano yung agtrabaho aya. Anya lakit din ni nanang. Relax kay laang ka di. Kan, anya dyan negosyo nga ibagbaga ni kasinsin mo. Ha? Anya? Napan ni kasinsin iji balayo nanang? Ni tatang mo, tinangibagaan da. Naranaan na nga men ni tatang mo iji paradaan kat imbaga na kano, nga imutang kayo iti pagpuunan yaw. Ay, pudnaw. Ay, kwa. Wana nang. Ayan niya tinigosyo yaw. Awan mo ti makita. Plano mi pailaang nanang. Anya! Plano yu pailaang ngam imutang kayaw. Di mo lang ibaga no na ilawan kayo nang igastos iti kwarta kat. Hello, kasinsin ustal. Kumusta ngay kasinsin? Kumusta matunti negosyo yun dita? Ha? Ay, kwa ha, kasinsin? Okay lang mat, kidi. Apay, kasta ti tono ti boses mo. Kasta da pagdandanagom Siga, kidi mat kasinsin. Awam mat. Kaano nga rin na makabayad kayo iti utang yo? Judit yun ita alawas kasinsin. Ano sampay lang nga urayin kasinsin. Umawag ak tulat tano makumpleto min ti bayad mi. Kasinsin ustal? Ayan nga tinegosyo yo. Awan mo't makitak. Siya akong timay diti balay yo.
Tadi yung matan malagip ti utang yo. Negosyo. Ti ko namili, bimulod ka. Kat pagpuunan nyo. Wan kasinsin. Pagpuunan mi at talagang jakmot imbaga ang negosyo ti pakausarana. Anya? Kinapod no na pinagpuunan mi iti sugal ti kwarta a binulod mi. Daksang gasatan na abak mo't nga rod kasinsin. Kanya? Kasano nga rin na makabayad kayo no kasta? Kung naklaki din no, negosyo tinangusaran nyo iti kwarta. Sugal mo't gayam. Ay, insugal mat kayam dalaw ti kwarta binulod da iti kasinsin na. Nasabat ko ni kaanakan ustal di tadalan itay. Kat iso ti imbaga na lakay. Anya. Iso matlagayam akanayon dagagpamyana na. Ijay sugalan gayam ti papapananda. Anya laki din day tataw. Sigurado, nga isumat lang ti may sama kagapo, no apay ngayon sardang dati ag garden. Ay, naulaw da iti sugal, lakay. Ay, anya laki din na ya. Anya klase pa nagpampanunot at ka na kita nga kasawa. Saan gayam apang negosyo ti kwarta binulod da kadata kabagis. Anya? No saan na pang negosyo? Anya nga rod, kabagais. Pinagpuunan da iti sugal. Ngam, naabak dapat. Ay, anya laki din. Jakmat amo kasi ti plano da. Ti amok akit pag negosyo da. Basan ko matlaang. Saan ko sinalunsod no anya ti pangusaran da. Gaputa pagpuunan ko na ti kasinsinta. Kat negosyo mat adagos ti napanunot ko. Kit kasano nga makabayad da, no naabad da magamit isugan, kabagais. Ay, dayta, tijak amo kabagis. Dapat kit di kasuratan, ngam intun sumalsaro no, di ta nagpautang kabagis. Ay, talaga gaya manarigat, yag talag itapanawan. Uri amamom, no kwarta ti saritaan, agbalin dapat akalaban, kanya laki din. Nasurok makatawan ng ti utang takada kasinsin ustal, lakay. Ay, wala nga ron, bakit? Agtetex matlangan, ti sigol na supplier ang nakautangan ta. Hiawanon. Di ta napupuutan ana ilumlumtan iti utang. Ano nga talo, agmulat tamanan, bakit? Sardang tal, ti panagsugsugal ta. Awan mo tan maimula. Awan mo't laang ti mamulaan. Tawan mo tan pagbayad ta iti abang. Eh, palas ta, ti makisarita ka lang iti ang bambuta. Ang mga nuada maasal kalata. Tapno, mabayaran ta kumamatan ti ato nga utang sa bakit. No kasta, aggarden kayo manay. Awan, iso kasapulan mi ti kwarta. Tapno, alda ko pagrugyal mi. Tapno, makabayad kami iti utang mi kala kayo. Ay, pasensyakan, ngam insardeng main, tagpautang. Oray, 10,000 lang, luad na. Di yo pa'y nabayadan ti 15,000 nga utang yo, hindi napalabas sa tawin. Ita, umutang kayo manay. Anya laki din. Karkarwon nyo mga ilumlum ti bagbagiyo iti utang. Ay, masan kayo kumakala kami. Adda ti kwarta may, ngam adamot ti napatag a pangusaran may. Pasensyakan, David ah. Talaga asaan kami, ngagpautang ita. Kumusta ngay lakay? Anya timbaga dagiti nakasaritam. Ay, awan matimayat, ngagpautang bakat. Da kasinsin ustal ngay. Ay, nakasarita, ti kasinsil mo. Agraman dagiti amamuta babaklak. Egam, ay, awan ti uray may sa kanakwada.
Amayat nga agpautang, bakit? Yan niya lakit hindi kastoy ang mapaspasamak lakay. Kasado pa yun ang makabayad tayo iti utang tano kastoy laang. Ay, mapal ka man kay hindi. Iti ayan dalanang kiltatang mo. Ang mga noan sa maitilda si Milya. Kino mabalit ang mulaan tapay lang titalon. Tapno, santa nga gabang. Awanan tatang. Awan ti mayat nga agpautang kada kami. Wen tag dinabaga na sugador kayo nga gasawa. Naulaw kayo nga min iti sugal. Iso akitaan nyo dayta na pasamak. Nailomlom kayo ka nga ron iti utang. Ang mga noad dati si Milya maitadyo day tatatang. Kano mabalin, mulaan mi kumapailaang titalon nyo. No kaano adi magkul ti utang yo sa kayo lagnakan. Kaya't mi ti makabayad iti utang mi tatang. Naulaw kami agpaiso iti sugal ngam. Kaya't min ti agbalbaliw tatang. Itad may iti daw-dawatin nyo. Ngam pangasi yo Isardeng yun, di pa nagsugsugal yo iti asawam. Nalawag? Uwan tatang, di mi kahit amanayunan pa iti utang mi. Di mi kahit ti maibalot tatang. Nasayat mo nga raw do kasta. Isardeng yun, day tasugal. Tawan ti nasayat, aganaban nyo dita. Pakaisagmakan, kan pakadadaalan lang iti biyag day tasugal. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.